nan makareply na disable akin nga messenger. Ambay ko na ano jay kahapon dyan makabiyanan nag-close yung akin nga account ura ko kumaan ko nanuntabo nakya. Timayad gani kay nadisponiran ni Idron kanyang messenger ko disabled naman anong tabo niya man dyan sa Sibaste nagatamyaw kaninyo kang Merry Christmas kag Happy New Year gid. Sa taga Sibaste amo jat nang angay nyong ibalik nga konsihal sa banwa kang Sibaste si Nonong Noel Di Mapires may kapas, may kapasidad, may kasarang, may kasangkol no? Kag tagparamati ha? Karoon lang ha? Okay basta serbisyo nga ayos no? Swiki Kadyaw Palacios na ang inyo SP sa may North District. Sa iniro, sa mga political advertisement, medyo maagi, kita ron sa maagi, kamugid sa management, may contract, may contract, kag mamahal-mahal, gid, ano niya, ang rate, mga kabyanan. Ha? Sa maabot nga adlaw, kang, sa bulan kang iniro, of next year, medyo mamahal ron, kag makontract, gid ka mo, sa may management. Understood? Okay. Gaimaw sa atin nga pagpangalaga.
agad nga matamyaw ta ang aton mga tagpramagti, no? No. Diyan sa Sibaste, Bantog, Barona, nagatamyaw man ninyo ka Merry Christmas. Ang Barona na, sige sa mga Facebook viewers na thank you kita sa inyo pag-view, imaw ka natin live sa Facebook, sa ating programa, sabat sa likod ka isyo. Good morning, good morning, good